5 ang kumpirmadong patay ug 11 ang naangol sa nahitabong disgrasya sa barangay Gindapunan sa Palo, Leyte pasado alas 5 sa miaging Huwebes sa buntag. Giila ang mga nakalas nga sila Rochelle, Angel Lee, Vince Dale, Mario, Cristina samtang luwas ang ilang mga kauban niini. Ang pamilyang Daroy sakay sa usa ka double cab gikan sa Tacloban City paingon sa Palo, Leyte dihang nadasmagan sa usa ka van. Base sa inisyal nga investigasyon, ang double cab mitabok sa wala nga bahin paingon na unta sa simbahan apan nadasmagan na hinuon kini sa van nga dunay siyam ka mga pasahero paingon sa Tacloban. Ang mga biktima dali nga gidala sa mga tambalanan. Anaa sa kapulisan ang driver sa van o gikatakdang pasakaan og kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Nailahan na sa Cebu City Police Office ang duha ka mga sospek sa dalan Natalio Bacalsa Avenue niadtong miaging semana nga nakuhaan og video ug ni viral sa social media. Matod ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations ug tigpamaba sa Cebu City Police Office nga magsuon ang mga suspetsado nga milabli sa cellphone sa pasahero sa usa ka bus. Nagpuyo ang magsuon sa A. Lopez sa Barangay Calamba ning dakbayan sa Sugbo.